Pagsulay lang yun, sir. Gani ning sabad sa akong ulo. Naunay ko mangani ni gatigba sa akong sanggot. Tinuok ko. Ikaw, natigbasan ni mo ano man? One man, magtuba og saging ba? Unya, wa ko makabantay. Disgrasya gito kay. Ano nga pagwiti ko sa saging, diya naman nagbaag. Maayong buntag, kumusta? Og karon, naragyapon ta diring dapitas Barangay Pigsagan, Cagayan na de Oro City. Og dirita, nos pagpadayon sa tong krusada nga bugas gikan na sa Good Samaritan. Og kauban gyapon na to, no, si Sir Tyson. Ano ta dire? Kang nanay, nay. May buntag ya nay. Kumusta man nay? Ay mao gyapon laho yung panila doon. Muna yung balay. Muna yung balay. Ay, bahala pobre basta Pwede ka. Pwede ka sibog diri gamay na. Lang, di ba? Pila edad nimo? 71. 71 na ka. Pero murag 53 man ko na tao. Murag ka ng kuan pa ka, himsog kayo. Mag-ato nga ni sa lagi sa uma. Mura exercise gyapon nimo. Amo na sekreto di ay, ba? Kanang uma. Okay, baklay ba na? Distansya? Baklayo pag yun, distansya pa. Unsa ka layo nimong umahan dire? Amot ka doon, unsa ka kalayo ang kuan. Pero magsugod kag baklay sa oras? Karon maghinay-hinay raman may baklay pa yung sa kuan amo. Unsa ka oras ka abot dito? Amot. Madagan ka sa oras? Sa oras ka. Sa oras. Nakana ka na ba doon anak amo kuan? Unsa oras? Mas ka oras Pero unsay apelyido gani mo eh? Hawiran, luayang ko sa dalaga pa. Pangalan nimo? Luciana. Luciana Hawiran. Luciana Hawiran, 71 anyos. Dire nagig ka na taos Pigsagan? Oo, dinhi lang gyud. Uskan pa sa una, lumad gid ka dire. Lumad gid mi. Bali nay tribo ka or Bisaya? Sa bukid gid. Unsa nga tribo? Katolik man. Pero anang kabasabot ka nang maopyan masulom anak pasabot ka unsa na ang buntag maada masulom maada masulom malay niya maada masulom niya kabalo gyud mo gamay gilumad no maopyan masulom kung adto maopyan mo adto di ba kung hapon maopyan mahapon maada mahapon maopyan maada mahapon marusilom din sa gabi di ba madadaluman o gabi madadaluman niya sige sa wala na gyapon kalayan ang gamay pero ang imong trabaho, sukan pa sa una pag-umagi ka? Mag-umagi ang akong papa, hangtod nandag ko nami, uma lang gyapon. Umagyapon. Pero kanang sa pagkakaroon, kasi ko ba nimo sa balay? Dire. Kini akong mga apo karon nga wala na yung mga mama. Shout out mga apo, shout out. Ay, sige. Oning mga apo. Ayo bayo, ay. Ay nang laba pa gini kabutan bi gayo. Nang laba kabalo na rin kaglaba? Pila edad nimo? 9. Okay, sige. Pasibid. At least na bibo ni imong mga apo dire, di ba? Bahala lagi ko ba ang balay ko. Bahala di takwartahan. Mga kabataan. Lagi ba? Anang bugang. Pero nay, no, kay ikaw manggid ang usa sa gi-endorse dire nga matagaag bugas. Nami dala bugas, Salamat. Salamat nga sige. Pero atong bugas sir, paano to sir? Pa? Okay. So mani. Tara na. Asawa niya. Mangkon. So at least nga magkwatong bugas, no? Bayubay ni, 5 ni among dala nga bugas, 5. Okay na ro. Dala na sir Tyson ang bugas. Shout out na sir. Ito. So mani ang bugas ni sir isunol ang bugas gikan sa Good Samaritan. Mana 5 kilos man mga pila ay nay pila ka nagkakuan. Pila ka nagkadlaw sa mo. Kana mo kapo. Sakit ng kilo sa kalungan. Lagi pero sige lang. Bahala ka lisod basta lahotay lang yun sir. Lahotay yapon. Lagi so lahotay gid. Pero gawas ana kay kini nga mo dilit mi. Hindi ko kwartahan, no? Iyanong lungsuranon ko. Pero mo lagi na ang nasabtan nga beres kalibutan sa mga Samaritan. Unsa may mga challenges sa imong kinabuhi gyud? Tara na. Duman nimo unsa may dakop nga pagsulay sa mga yabot sa pagsulay lang yun sir. Gani ning sabad sa akong ulo. Naunay ko mangani ni gatigba sa akong sanggot. Tinuok ko. Ikaw natigbasan nimo ano man? One man magtuba og saging ba unya wa ko makabantay disgrasya gito kay ano nga pagwiti ko sa saging diha naman nagbaag. Gilagutok na mga ako. Agkay, nagduguay. Mo na to nga sanggot ha. Mo na. Dalagit ko sa ospital. Pili, amo kadapit ato na sanggutan nimo nimo. Sa among uma. Sa mo ikaw rin sa to nakikauban. Kauban si tatay mo og ang akong apo kini.
Nauban Pero nimo. disgrasya kita. Nag-give up. So pag abot nito dala din ka at ospital Okay, din ka. ang pas ko nila din sa baryo dagidara sa ospital sa Lumbia. Pila ka kakon sa ospital adlaw dito? Masi bilin mama na. Pauli raman dayon kay Ale gitahi lang. Di ba? Pero Tulo karon pa na pa kita. no, garo pa maging samad. Oo. Bago pa din na. Neto pizza do sa September. Pa, karon ga umag yapon ka? Badayon gyapon ka? Ay Pauli sa gamay. maglahotay ya. Hutay grabe. Grabe gid ka kagugyan ba? Lahotay gyapon. Pero ingani nay, no, kay lagi kinis kalibutan bisag kinsa na tay pagsulay, Oo, bismo ka na nay, makwartahan. pagsulay, oo. Mga kwartahan na mga pagsulay. Pero muna nga di ko kwartahan pero maanhi ko sa inyong lugar kay magdalag inspirasyon, no? Naisulat gani diri sa kung ano sa mga likod diri sa akong t-shirt oh. Ako nang basahon na ya. Paminaw, akong gusto ko maminaw kaday para di mo pong ma-explain karon sa imong nasabtan ha. Naraw, ang pag-asinso nimo higala, pag-asinso usab sa atong nasod. Bot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malamang nga mitabang ka nga moasinso ang Pilipinas. Sabot na nga ikaw nga okay na ikaw naning kamot man gid ka, di ba? Oo, So nagkuan gyapon ka, hindi tabangan gyapon imong Kamot Pilipinas. kita, di lang ta mawalag paglaom saligid sa Ginoo kay. Sa sakto. Sige na, suota daw na. Suota na, be. Kay isapaw lang, isapaw. Ni kaya, at least nga. Nalingaw isa ang mga apuhan no. Oo. Sige ha. Ikot ko ni. Be. Wow, tsada ba ang kong t-shirt na Ha? Ano kabutan yun ganyan mga apo na yung tabangan Uni magiging ang ka. triplets. Ay triplets eh. Oh, nawala ang duha. So ano, tsada ang t-shirt na, tsada. Ay, Amato kasi mong umahan na agay, nakakuan ka naka-send ka hatong t-shirt ako, nagdalag inspirasyon. Bitaw. Sige na, salamat. Ay, gani na nanay. Amtong bugas na. Nana di ba? So unsa na lay mo kuan ay? Unsa na lay imong ikasulti no ngadtos mga good Samaritan nga naghatag ka ng Nakugid kong pasalamat. Dunggon gid sa Ginoo akong pasalamat nga giabot isad ang panalangin grasya gikan sa Ginoo. Kay kining mga panalangin gikan kita sa atong labaw. Salamat kay sir nga maulugan. Tingala na mga ko sa among umangkon lagi nga unsa katong iyang gikuan. So nga unsa ka kato mangkuan. Si Angkol. Maghulatag panalangin. Sa nang panalangin ha. Sige, ma. Ayun ay salamat gid kayo. Oga. Hangtod na lang po no sunod gayon kay kadua pa man to. No napay tulo pa kay lima lagi atong dala no diring Dapitas Barangay Pigsagan. Kauban gyapon nato si Sir Tyson. Oga, ato mga higala no diring Dapitas pa. Lawa may guys. Magtan-aw mo ha. Kita ninyo niya sa to Naman ka video. sa salida sa Sige, kinalaman si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitabang ka nga moasinso ang Pilipinas.